May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban sa kanatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules petsa 2 sa buwan sa Hulyo tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Sayong natugaw ang pipila ka mga residente sa piniling lugar nga sa dakbayan sa Sugbo, Mandawi. Dihang nagpahigayon og lapad nga drug operations ang kapulisan sa Regional Police Office 7. 11 ka search warrants ang giserve atol sa simultaneous saturation drive kaganina din 8 ka subject ang nadakpan. Andrea Patanya, Sugindimin. Gibana-banang mukantidad og 2.5 million pesos ang tanang drogas nga nakumpiska sa kapulisan atol sa gipahigayong operasyon sa managlahing lugar sa dakbayan sa Sugbo ug Mandawi kaganihang buntag. 17 ka drug personalities ang gidakop ug 13 ka armas ang nakuha. Sa Barangay Dulho, Fatima, Cebu City, nadakpan ang subject sa search warrant nga si Alan Aguilo sa Sitio Plastikan kinsa nakuhaan og 174 ka gagmayng pakete sa gituuhang shabu ug 3 ka armas. Pakya sila sa pagdakop sa laing subject sa search warrant nga si Marion Cabahug nga taga Dance Polarium apan nakuha ang siyam ka pakete sa shabu ug 3 ka armas gikan sa iyang panimay ug nadakpan sab ang 3 ka lalaking nagpot session nga silang Michael Cabahug, Chris Louis Gomera ug Jimmy Arugay. Siyam sab ka video karera machines, usa ka moli-moli, 116 ka gagmayng pakete ug usa ka medium-sized pack sa shabu ug usa ka armas ang nakumpiska gikan sa Sitio San Vicente. Sa Barangay Calamba, wa madakpi ang 2 ka subject sa search warrant nga silang Judith Verdesola ug Alexander Abellana, apan nadakpan sila si Roy Adahar, Manuel Villanueva, Lester ug Jerry Vardesola ug Jason Zabala nga nakuhaan og 5 ka medium size ug 122 ka gagmayng pakete sa shabu ug 3 ka armas. Sa Mandawi, nasikop ang 9 ka subject sa warrant nga silang Darwin Cortez, Roberto Bugtay, Marwin Opura, Nino Rosal, Edgar Castro ug Joseph Dagil. Nakaikya si Leslie Saniza, samtang nadakpan sab ang 2 ka babaeng nakuhaan og shabu nga si Yulin Saniza ug Jackie Lou Abuena. Mato di PRO 7 Regional Director Chief Superintendent Prudencio Banyas, nagpamatuod kini nga seryoso gyud sila sa kampanya batok sa illegal nga drogas ug ipasidunggan niini ang mga pulis nga naningkamot sa maong mga operasyon. Well, definitely we will be going to reward those who perform. And those who are not performing, we rehab them. So that kinanglan lang siguro motivation. Motivation on the part of those who have a very passive reaction to our drive. Buot gyud niining makabot ang target nga gihatag sa mga gobernador sa Sugbo ug Bohol nga himuong drug-free ang tibuok Rehiyon 7. It will be a challenge to all of us. And to your policemen here in Central Visayas, we will do our best and rise up to the challenge of our local government executives. Giklaro ni Banyas nga sinugdanan pa lang kini sa ilang mga operasyon ug daghan pang musunod nga mga pagpangronda. Gani nangandam na sabang kapulisan sa Lapu-Lapu ug sa lalawigan sa Sugbo alang sa himuong raid. Kumbaga hindi ito ni Ngaskugon. Ongoing nga yan. Ongoing yung ating proseso. And baka nagtakbuhan na yung sa mga sa Lapu-Lapu at saka yung ibang lugar. May araw din kayo. Dugang ni Banyas nga gawa sa supply reduction, demand reduction sabang ilang hingusgan, labi na nga nakadawat siya og mga taho nga ipa-free taste na ang droga sa mga tinun-an sa amihanang Sugbo. A warning sa mga estudyante, huwag kayong maniwala. Dili ka mo magpating ka ng mga istorya ba na lami ni kaayo. We will be going to the schools and we will show you kanang mga litrato ng mga tao na before they got into drugs, maayo sila, then after they got into drugs, pangit na, laway na kayo. Masaligo ng Police Regional Office 7 nga ang sunod-sunod nga operasyon batok sa illegal nga drogas karon ug sa musunod nga mga buwan, muresulta unya sa pagkunhod sa gidaghanon sa krimen, hilabi na sa street crime nga gihulagway nga kanunayng resulta sa drug addiction. Andrea Patanya, News 5. Sa Barangay Dulho, Fatima, Cebu City, usara sa 2 ka subject ang nadakpan samtang imbestigaron ang 3 ka tanod sa maong barangay
kay wala mo cooperate sa kapulisan atol sa maong operasyon. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Alas 4 ganihang kadlawon dinhi sa Quadrangle sa Police Regional Office 7. Nagtapok ang sobra usa ka gatos nga pulis nga gikan sa naglain-laing units sa Cebu City Police Office ug Police Regional Office 7. Kasagaran kanila nagbitbit og tag-as nga kalibre sa armas ug nag-bulletproof. Tahas nila ang pagpahigayon og saturation drive ingon man pag-serve og search warrant. Gibahin sila og duha ka team. Ang usa maoy mirumbo sa Barangay Calamba, samtang ang usa punteriya ang Barangay Dulho Fatima. Kay napuno ang ilang mga patrol car. Gipakyaw na lang kining jeep di paseroan nga dunay rutang B. Rodriguez English Kulon vice versa. Gisundan sa news team ang special weapons and tactics kun suwat paingon sa Dulho Fatima. Pag-abot sa lugar ni dayon sa gate ining panimay ang mga pulis o gikapkapan kining duha ka lalaki. Pila lang ka metros gikan sa Barangay Hall. Nagkatag ang mga pulis ining sundunon nga bahin sa dapit. Din usa ka balay ang gisud ug nakit-an kining usa ka bulto nga gituang shabu. 45 nga kalibre sa armas, calculator ug mga sinsiyo nga gisud sa duha ka bag nga itom. Wa pa masayod ang kapulisan kung si kinsa ang tag-iya sa maong panimay. Apan kining dus andanas nga green, gipanag-iya ni Alan Aguilo nga usa sa duha ka subject sa search warrant. Sa panimay, naabtan kining mga babay ingon man si Aguilo nga nanabon sa ilang naong. Miabot sa lugar si Police Senior Superintendent Conrad Capa, ang Deputy Regional Director for Operations sa PRO7. Laing gisud sa kapulisan kining usa ka balay nga dunay daghang video karera machines ug nakit-an sab kining gagmayng putos sa gituang shabu. Kari. Laing subject sa search warrant mao si Marion Abiliana, kinsawa sa balay sa iyang ginikanan apan nakit-an kining 38 revolver. Apan mireklamo ang inahan sa subject kay nahanaw kuno ang iyang 15,000 pesos. Ako magba, wala na isuod. Simitang to, abliman. Hasta ang sa kabaga na 70 pesos, wala na isuod. Pitaka. Gipakita nilang Elisa ang naabli niyang bag. Ang mga pulis nga nakadungog ni insister, nga wa sila magkuha sa kwarta. Mao nga ni siya kaugbalik sa ilang balay si Elisa, samtang nagsunod kining usa ka lalaki. Wala gigi kontra ginamit ka nga tanawa usa. Diin naman din na magibutang ang imong. Wala may muna kuha adaan sa samtang nag-search ang Gihimakak sab ni ini nga nalambigit sa illegal nga negosyo ang iyang anak kay sulugoon ra kuno kini sa ilang silingan nga nagnegosyo og video karera. Nakuha kining tulo ka armas og drug paraphernalia sa balay ni Abiliana. Initially we confiscated several firearms and then items believed to be shabu. So ato pa ning inventory and then the totality of the confiscated items will be will be reported. Gawa sa nadakpan nga subject sa search warrant, lakip nga gidakop kining upat ka tawo aron imbestigahon kung nganong naabot sila sa maong dapit. Pardo kasi. Wala pa niya doon sa mga dire. Akong gari nga akong amigo siya kay ayaw mo sa content. Niya? Ako si gari nang ato yung istorya siya ang pasahero ko na ni kalibay siya yung kuyaw wa di. Wala pa naman yung pagkalibay siya. Matud ni Santander nga wala ra sila maglisod sa pagsud sa lugar kay dunay mi-guide nila. Bisan pa man nga dunay mga tanod nga nagdumili sa pag-witness, dihang ilan ang iserve ang search warrant. I understand siguro they're hesitant to cooperate with us kanang mga tanods, but napatsyap naman kaganiya. But nangamuha lang is to solve this matter, dapat sila po mismo kung ilang gipanumpaan nilang trabaho, panindigan na lang po ng kanila. Miabot si Cebu City Councilor Dave Tumulak human masayod sa maong reklamo sa pulis. Tawag na ko si Colonel Banson, nagpahibaw nga way kooperasyon ang mga barangay tanod sa Barangay Dulho Fatima. O tawag ko ningon nga, di mo ganun sila mag-kooperar, ako'y mo na diha. So di ako karon aron sa pagsuta kung sa katinuod ng aligasyon nga dunay mga barangay tanod nga wa mo-kooperar sa atong kapulisan. Butyag ni Tumulak nga nangatarungan kaniya ang mga tanod kay kuno nakalitan sila sa operasyon sa mga pulis. Miuban na dato mga barangay tanod para sa ingon as witness. Dili sila as raiding team, as witness. Yung witness sila kung sa ilang makita, maunta na. Mao nga imbestigahan karon ang tulo ka mga tanod. Kinahanglan na sa imbestigahon o kung galing dili gyud balido ang mga rason
ihatag sa ato ang mga barangay tanod, malapit na ay pagkasuspenso sa ato ang mga barangay tanod. Kung bakaha, peligro pa nga matangtang. Kung makita gyud, kung masuka gyud nga dili balido ang ilahang rason. Ray Pasaporte, News 5. Kay gisnap ang operasyon sa kapulisan kaganina, posibleng himong subject sa search warrant ang mga barangay officials ug barangay tanod sa Barangay Dulho, Fatima. Kini ang gibuhi nga pamahayag sa Director sa Police Regional Office 7, Andrea Patenya, Suginlimi. Susihon sa PRO7 ang giingong kadudahang lihok sa mga tanod sa Barangay Dulho, Fatima kaganihang buntag nga kalit nga nangawagtang atol sa gipahigayong drug operation. Giangko ni Cebu City Intelligence Branch Chief Police Superintendent Romeo Santander nga nahiubos sila sa gipakita sa mga tanod kay inay mutabang sa mga pulis, wa hinuon sila mi cooperate ug wa say opisyalis sa barangay nga mipatimaw. Para at least man lang, masettle man ba? In a way nga wala na conflict. Simple raman nung na ma'am kay siyempre ganiha, naghanap kay mga tao nadugay sa ma'am sa pag-proceed sa conduct sa search. Gipadangat na ni Santander ang maong reklamo kang Cebu City Councilor Dave Tumulak aron maaksyonan ug di na masubli pa sa musunod nga mga drug operations ang gibuhat sa mga tanod ug barangay officials. I'm not against sa ilaha, no? Siguro mo kung kailan nila. Ako lang is ang cooperation lang, magtinabangay lang unta ba? Siguro, kung gikapoy sila, mas gikapoy ba me? Para namin gipangkapoy, ang amo lang is ang properly lang ang pag-conduct sa search, ma'am. Mipasalig si PRO7 Regional Director Chief Superintendent Prudencio Tombanias nga susihon ang maong kadudahang lihok sa maong mga tanod. Ug matud pa nga kung mapamatud-an nga duna sila'y kalambigitan sa illegal drug trade sa ilang lugar, sila na sabon niya ang mahimong subject sa pagpangronda sa kapulisan. Government officials are not exempt, so including the police. So we will look into their involvement, and if so warrant, we will conduct operations against them, search their houses if we think they are also into drug pushing. Andrea Patenya, News 5. Sa gipaygayong operasyon sa Barangay Calamba, wa madakpi ang duha ka subject sa search warrant. Sama sa Barangay Dulho, Fatima, dunay mga nakuhang armas ug droga sa dapit nga gironda. Jinky Bargyo, Suginlimi. Wa na maabdi sa mga sakop sa Kaidsot, Raidsot, Arsog ug uban pang puwersa sa kapulisan ang duha ka mga subject sa search warrant nga silang Alexander de la Cruz Abiliana ug Judith Bardesola sa ilang gipuy-an sa sitio Mahayahay sa Barangay Calamba, Dakbayan sa Sugbo kaganina. Matod ni Police Senior Inspector Yunil Avergonzado sa Kaidsot, taas ang gate nga gisak-an sa mga suspect ug dugay silang nakasud, mao nga nakasibat ang duha. We are taking pictures sa kana mga gate because it's not only matawag nimo nga ilang protection but it is also a fire hazard. Sa pagsusi sa panimay ni Abiliana, nakit-an sa mga pulis kining ubay-ubay nga mga pakete sa gituuhang shabu, kining duha ka armas ug kwarta nga gituuhang halin sa drogas. Gipusasan sab kining upat ka lalaki nga naatlang anaa sa sud sa maong panimay atol sa pagpangronda. Nakuha gikan kanila kining duha ka 38 caliber pistol. Ang uyab ni Bardesola mihimakak nga duna siya'y kasayuran sa negosyo sa iyang trato. Wala bang buyab, parang buyab ako bago di mapamili sa buwan ng buyab na. Ako libutan, ninda siya. Sa ikaduhang balay, di halayo sa ng gisusi sa kapulisan, nakuha sab kining 45 nga pistola, mga shabu ug kwarta. Ang maong panimay, giingong mao ang gipuy-an ni Alexander Abiliana. Ang kapuyo ni ini miingon nga dugay nang mibiya sa negosyo si Sander ug wa na siya mahibaw nga mibalik di ay kini. Pero may kondang na lagi na siya, wala na lagi na siya ni Sud ana ron kay ako man siya gipapahuway good kay mabdus ba akong mga nakay niya. But lang man nila kay naman daw sila warrant. Una nang giangkon sa konsehal sa Barangay Calamba nga dugay na silang nasayod sa mga iligal nga kalihukan sa maong dapit. Miabot sa lugar ang hepe sa Regional Intelligence Division nga si Police Superintendent Paul Labra ug ang Deputy Regional Director for Operations nga si Police Senior Superintendent Conrado Capa. Jinky Bargyo, News 5. Atol sa dungan nga drug raid kaganiya sa syudad sa Sugbo, ang kapulisan nakakita og mga video camera machine sa mga lugar din gipahigayon ang pag-implementar sa search warrants.
Bitbit ang laing search warrant malampusong nakumpiska sa kapulisan kining 3 ka slot machine apan ang 5 ka mga video karera igurang nasigpitan sa kapulisan. Daling gikuha sa mga pulis ang naasoing gambling machines sa sitio Mahayahay, Barangay Calamba. Matod ni Senior Inspector Yunil Avergonzada, nasuta nga dugay nang nag-operate sa mong lugar ang tag-iya sa mga gambling machines. By chance ni siya na recover during saturation, and then katong mga dagko na siya subject sa among ikaduha nga search warrant, then wala man sila permit nga ipakita, so mao na among i-confiscate, ma'am, kay nagkuan man na siya gikan sa dakbayan sa Sugbo ang kapulisan sa syudad sa Mandaue miserve og 7 ka mga search warrant. Sama sa syudad sa Sugbo dunay mga nadakpan og nakuhaan og armas og shabu. Gipasigarbo sa hepe sa Mandaue nga nagbunga ang ilang kanunay nga drug operations. Mubalik si kapatid Jinky Bargio. Nagtapok din sa sud sa Mandaue City Police Office Headquarters kining mga tawo nga nasikop atol sa pagpatuman sa 7 ka mga search warrant nga naimplementar sa kapulisan sa syudad sa Mandaue kaganihang buntag. 3 ka search warrants ang niserve sa Barangay Mantuyong, 2 sa Barangay Gizo, 1 sa Barangay Kasili ug 1 sa Subang Dako. Si Edgar Castro nga taga Kasili, 1 sa among naabtan nga aktong nadakpan samtang gipahigayon ang pagpangronda. Pero gamay naman bago pa na si Mana. Nakuha gikan kaniya kining mga pakete sa shabu, 38 revolver, airgun 22 rifle, mga kwarta nga gituohang halin sa drogas ug paraphernalias. Matod ni Kasili Barangay Captain Paterno Kabatingan Jr., dugay na siyang nakadungog sa illegal nga negosyo sa iyang barangay. Ang truth nga titod nga agad. So ang atong paninga kanang lagi wa gid ta kanang drug free gid ang atong barangay. Matod ni Mandaue City Police Office Chief Senior Superintendent Petronelli Baldibrin nga wa kayo maghitak ang illegal nga drugs sa Mandaue. Mapasigarbuhon siya nga luyo sa gidaghanon sa mga dinakpan, paspas og kanunay mihimo og drug operations sa iyang mga station commanders. Mas daghan ang nadakpan for the same period last year. Balikon wala nagpasabot nga nikusog ang illegal drugs sa Mandaue. Ang nikusog ang among effort. Jinky Bargio, News 5. Kaganiya gipahigayon sa mayor sa dakbayan sa Sugbo ang iyang ikatulong nga State of the City address. Kini ang labing una human siya subling na pili pagkamayor sa dakbayan sa Sugbo. Ryan Sorote, Sugin Limi. Human sa pagbukas sa ika-13 nga sangguniang panglungsod sa dakbayan sa Sugbo, personal nga gikuha ni Konsehal Ray Hapson, Philip Zafra ug Mary Ann de Los Santos sa Cebu City Mayor Miguel Rama alang sa iyang ikatulong nga State of the City address. Ang iyang State of the City address ang natunga sa duha. Ang ilang mga nabuhat ug angay pangbuhaton sud sa iyang administrasyon. O nagipasigarbo sa mayor ang iyang pagpaligon sa people-private driven governance, ang 250 million nga drainage project laki sa paghatag og importansya sa disaster preparedness. Ngunit niini, gipatuman usab ang reblocking sa mga far-prone areas aron sa paghatag og agianan alang sa emergency ug ang 260 million pesos ni asphalting ug concreting projects. Gipasali usab sa mayor nga limpyuhan og palambuon ang Freedom Park, Warwick Barracks ug ang Carbon Area pinagi sa joint venture o private-public partnership. Bibahad ang mayor nga ilagid limpyuhan gikan sa mga illegal structures ang mga sapa o creeks nga iyang gitaas ngadto sa legal team. We are serious under this administration in taking legal action against owners of nuisance structures who will not heed the call in restoring and protecting our rivers and creeks. Matud sa mayor, as of June 30, adunay 1.7 billion pesos nga pondo ang dakbayan sukwahi sa taho nga naglisod ang padudlanan sa dakbayan sa Sugbo. Limpyuhan usab niya ang City Hall gikan sa mga tapulan, kurakot o mga salawayong mga trabahante nga babag sa pagserbisyo sa katawhan. We have to maintain, ladies and gentlemen, trust of the people in our public office. On one hand, we will not fail to give incentives. But benefits and bonus are to be given, quid pro quo, and that is the employees should earn and work for it. I have always said, trabaho, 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 dili provisyo, labi na gayon,
dili apilan og negosyo. Gipasalig sa mayor ang pagpadayon sa paghatag og financial assistance sa senior citizens, mga persons with disability, solo parents, og children in conflict with law bisan malangay panagsa ang pag-release ini. Magpadayon usab ang pagpangayog hinabang sa dakbayan alang sa pagpatukod sa Bagong City Hospital human maguba sa linog ang building. Nagpasalamat si Mayor Rama sa tanang mitabang sa dakbayan human sa linog ug pagtabang sa mga biktima sa Bagyong Yolanda. We can always look back 2013 as a year when we were given the opportunity to rise above our own personal agenda and to be generous to our neighbors who were hardly hit by those tragedies, particularly the Super Typhoon Yolanda. Usa sa gipangitaan og solusyon sa mayor ang nagkagrabi nga trapiko sa dakbayan ug ang pagpatuman sa bus rapid transit aron maandam ang syudad sa APEC Summit ug International Eucharistic Congress. We are elected to serve, not ourselves. We are elected not to quarrel. We are elected to be together and bring what ought to be that the people has been expecting us, and that is honest to goodness service. Ryan Sorote, News 5. Nipadayag og suporta kang Provincial Legal Office Head ug Acting Chief of Staff Orvi Ortega si Governor Junjun Davide sa planong pagkiha batok sa radio commentator ug kolumnista nga si Bobby Nalsaro. Una nang mipadayag kagahapon si Ortega nga ikiha niya si Nalsaro kung padayon kini mga atake niya sa kahanginan ingon man sa iyang lindog sa pamantalaan bahin sa kontrobersiya sa pagpatrabaho sa mga gwardiya sa Black Pearl Security Agency nga way kontrata. Wa say plano si Davide nga taktakon si Ortega subay sa hagit ni Nalsaro nga papahawaon ang abogado nga mao kunoy nakahugaw sa dungog ni Davide sa pagduma sa lalawigan. You know, let me just make this very, very clear. No? I have full trust and confidence in Attorney Ortega. Alang kang Vice Governor Agnes Magpale nga angay lang ikiha ang mga ginikanan nga midepensa sa Australian National nga gipasangin lang mipahimo sa ilang mga anak. Hinumduman nga nasikop ang maong langyaw sa usa ka resort sa lungsod sa Cordova niadtong miaging semana sa kasong human trafficking sa pagpanamastamas sa 15 ka mga minor de edad. Apan way mahimo si Magpale kinsa moy pangu sa Provincial Council for the Welfare of Children kay ang Children's Legal Bureau moy gagunit sa maong kaso. Ato pa na, well, of course, i-prove pa na, pero klaro man to kayo nga ni-appeal ang parents. Diba, in the same room. Dili makaipsot ang duha ka mga empleyado sa Kapitolyo nga wa magpaubos og drug test niadtong Lunes kay gimando na karon nilang Governor Junjun Davide ug Vice Governor Agnes Magpale nga ipa-drug test gyud sila. King Perez, Suginlimi. Ipasusi nilang Gobernador Davide ug Vice Gobernadora Magpale ang duha ka mga empleyado nga milikay sa pagpa-drug test ni adtong Lunes. Gimando ni Davide nga ipa-drug test gihapon ang duha ka mga empleyado nga nasayrang na-assign sa Legislative Department. Nasayran nga nagpabilin silang buhatan ang duha samtang gihimo ang drug test sa 106 ka mga empleyado. I will check on that. I will ask Attorney Annie Pasaylo to investigate. Samtang alarming na alang ni Davide, human niya masayri nga 14 na ka mga empleyado sa Kapitolyo ang positibong tigamitan og drogas. Alarming because we expect man nga kining mga empleyado nato sa Kapitolyo, officials, employees of the provincial government, we will assume kini sila they're really fit to work, health kanang not involving any drug use ba. King Perez, News 5. Bukas si Governor Junjun Davide nga i-expand aron mabutangan og kaugalingong tambalanan ang Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Kini subay sa nahitabong outbreak sa sakit nga tipda sud sa maong bilangguan, din dali kining mikatap tungod sa kahuot na sa mga selda. King Perez, Suginlimi. Wa pa mabisita ni Governor Junjun Davide ang mga inmates nga nasakit og tipda sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Apan nasayod siya nga gibuhat sa mga nagduma sa CPDRC nga makontain ang maong sakit. Nasayran nga naa sa 60 ka tawo ang adunay tipda suma sa natala sa maong bilangguan sukad ni atong Hunyo 9. They're doing everything there aron
dili makatakod og daghan pa, mas daghan pa. So I think there are about 10 or more patients nga. Nasayod sa mga gobernador nga kuwang na ang prisuhan sa pag-accommodate sa dulan 2,000 ka mga binilanggo sa CPDRC. Ang kahuot sa mga selda mao'y usa sa gitumbok nga hinungdan nga daling mikatap ang tipdas. Kini po mga municipalities, municipal jails nato, di na pag-accommodate. So mga mayors ni hangyo nato nga ang katong mga doon bugat ng kaso ari sa CPDRC. Uyon sab si Davide nga magtukod og infirmary o kaugalingong tambalanan sud sa bilangguan aron hapsay ang pag-isolate sa mga masakit sama sa measles outbreak karon. Ipasusi ni Davide sa provincial engineer ang CPDRC kung haumang pagbutang sa infirmary sud sa kasamtangang gidakon sa bilangguan. Atong tanahog patunan to provincial engineer kung sa yung recommendation asa nato ibutang ang infirmary. Kadi po na madali-dali dayon, di po na nato matukod ugma kay mo ang pumagplano. King Perez, News 5. Wa ang kuna ni Jasmine Badokdok ang pirma nga nalatid sa gingong settlement tali kaniya og sa maternity hospital. Apan check og check voucher gi-release sa abogado sa Cebu Maternity Hospital alang sa pagmatuod nga adunay amicable settlement pinaagi sa pagbayad og kwarta sa ginikanan sa anak nga mireklamo giplastiran ang baba. Ryan Sorote, sugin limi. Desidido nga mopasak og kaso si Ryan Nubalog ang iyang partner nga si Jasmine Badokdok batok sa nagpalayo sa ilang giingon nga mini nga settlement uban sa maternity hospital. Gimakak ni Badokdok nga iyang pirma nga napatik sa settlement. I hope dinagdagan na lang, pwede 6 na lang, 10, so we can make another, we can build another hospital because that's too cheap for our integrity. And para i-sacrifice namin yung prinsipyo namin after everything that we went through. Giulagwa ini ang lakang sa maternity nga pag-divert sa tensyon sa publiko sa tinuod nga isyu nga mao ang pagplaster sa baba sa iyang anak. If we really would have wanted a settlement, we should have done that earlier pa hindi na sana pinaabot ng ganito. But ito man ang lumabas for us and then for the assessment of our lawyers, it's a diversion tactic. Gipakita sa ni Badokdok sa Interagency Task Force sa mga specimen sa iyang pirma o gitandi kini sa pirma nga naa sa settlement sa maternity. Dili ginayahan, no? Even the strokes, no, if you have noticed, lahi ra kayo, no? So we also consider that kay before rendering this resolution, no, she confirmed, no, 110% kadili nayahan sa. Posible kunong nasunod ang pirma ni Badokdok niadtong Hunyo 27 sa iyang pagkuha og live birth sa iyang anak. Apan gipagawa sa abogado sa Cebu Maternity Hospital ang cheque og check voucher nga balor og 15,423 pesos and 78 centavos alang kang Jasmine Badokdok. Suma sa check voucher, request kini sa financial assistance alang kang Jasmine Janice Loyola Badokdok nga giaprubahan sa treasurer, accountant og ni Doktora Raida Verona ang medical director sa Cebu Maternity Hospital. Ang hospital mipadayag ngadto sa Interagency Task Force nga ang kwarta nga gibayad usa ka amicable settlement uban sa pamilya. Ryan Sorote, News 5. Notadong mangingilad, gisikop sa kapulisan kagahapon human sa nahimong entrapment operation. Andrea Patenya, Sugin Limi. Ipasaka karon sa theft and robbery section sa Cebu City Police Office ang kasong estafa sa lalaking nagpakaron ingnog engineer nga nangilad og mga architects dinhi sa Sugbo. Ang suspect giilang nga si Resel Resma nga nagkupot og nagkalain-laing address sa dakbayan sa Mandaue, Sugbo ug Talisay. Nadakpan si Resma atol sa gihimong entrapment operation sa usa ka mall kagahapon sa hapon. Gipatuon niini ang iyang mga biktima nga himuon silang subcontractor sa money transfer business sa usa ka British national nga ginganlan og Charles Smith dinhi sa Pilipinas. Nailad ni Resma ang architect nga si Elaine Villagorda kinsa nakuhaan na sa suspect og dulaan 300,000 pesos alang sa mga requirements sa maong negosyo. Diyang giisyuhan og 75 million pesos nga cheque si Villagorda isip down payment kuno sa langyaw kaniya. Nakugang siya nga miuntol kini mao nga midangop siya sa kapulisan humanwa na magpakita ang suspect kaniya. Mahidod kayo pagka-istoryasan, posturasan kayo siya sa so moto nailad sad ko. Ang iyang gibuhat nagdiretso nga sa til pan robbery nangayog tabang. Kay dagan naman nahatag mulos 400,000 na. Wa magyapon mag-deal ang ilahang project. Sige lang pangayog mga requirements. Munang yung nagkuhan siya nga pagpatabang sa TRS.
Moto nga nag-create kami grupo para entrapment operation. Nasayran nga dunay tulo ka pending warrant sa kasong estafa si Resma apan mipiyansa na kini sa usa. Matod sa TRS, big time swindler gyud ang suspect kay daghan na ang mipatimaw nga biktima niini kaniadto. Giingong dunay mireklamong gikawatan ni Resma og sakyanan, duna say giilad niini sa apartment business ug aduna say hotel nga wa pa niini mabayri. So far kung atong manawagan lang kita sa atong mga kabisan ng Mindanao nga naadiri karon nakadungog ug naman nato ang suspect na arrested na. Ano lang kung tao sa inyo habang nasa atipan robbery ang suspect, pwede mo muduwaw diri pag ila kung tan na Resma. Kapag lang sayod na, as this moment, no comment na sa ako. Andrea Patenya, News 5. Usa ka babae nga wa magpaila ang mibisita sa usa ka dinakpan sa Cebu City Police Station 2. Dihang gikuhaan kini og video, nasuko og nang hapak sa kamera sa news team. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nabalhog karon sa Jones Fuente Police Station ang PhilAm nga si Mel Selva Aliego nga tagadalan Tambis Orhilio sa Barangay Sambag 2. Gidakop og gi-turn over sa presinto si Aliego ni P1 Reggie Chan nga nadestino sa Waterfront Police Station. Base sa blatter, naaktuhan sa pulis ganihang kadlawon ang dinakpan kay naghit-hit og marijuana sa parking area sa may Mango Avenue. Mibisita kang Aliego kining babay kinsa nagpailang higala sa dinakpan. Gikuhaan sa among kameraman nga si Don Dunyo ang maong babay, mao nga nigawa sa police station. Pagkataud-taud, nibalik kini dala na ang usa ka smartphone og givideohan sab ang among kameraman. Subli ning miduol sa rihas og niligi. Apan nibalik og nagvideo na sab gamit ang iyang cellphone. Nagbinidyohay sila sa among kameraman. Apan kalit lang napahong og nipaka ang among video camera. Kay gihapak kini sa maong babay. Suway unta makigistorya ang maong babay ning inyong tigbalita. Apan niabot ang akong kameraman hinungdan nga nilakaw kini ug wa na mulingi. Ray Pasaporte, News 5. Tungod sa nahitabong pagkamatay sa usa ka tinun-an dito sa Kauluhan gumikan sa hazing, gipaalerto karon ang kapulisan nga bantayan ang posibleng hazing activities sa mga fraternities sa tunga-tungang Kabisayan. Andrea Patenya, Sugin Limi. Gimanduan sa direktor sa PRO ang iyang mga sakop sa pagmonitor sa mga tunghaan nga bantayan ang kalihukan sa mga fraternities ug sa hugot nga pagpatuman sa anti-hazing law. Kini subay sa kamatayon sa HRM student sa De La Salle College of St. Benilde nga si Gilio Servando nga miyembro sa Tau Gamma Fraternity. Ating mga kapulisan, we try to make them aware also because they are also parents. Most of them are parents. To monitor kanang mga sinasabing activities, not only in the school, outside also of mga kanang possible hazing sites or hazing activities, ng initiation activities ng atong mga so-called fraternities o sororities sa different schools din sa Central Visayas. Mato ni Panyas, isip usa ka amahan nasakitan sab siya sa gidangatan ni Servando, mao nga panawagan niya sa mga pulis nga bantayan gyud ang mga posibleng hazing activities aron di masubli ang nahitabo didto sa Kauluhan. Kawawa yung akong kababayan sa Bacolod, mga Servando na naibalan niya. Patay na pala yung anak niya. So, as a parent, I feel the hurt. Nanawagan sab kini sa mga ginikanan sa pagtabang sa pag-edukar sa ilang mga anak, kabahin sa pag-apil-apil ug mga fraternities. Yung talaga nitong root would be how the parents bring up their children. That to inform their children na in order to belong, you don't need to have a fraternity. Andrea Patenya, News 5. Gipisita sa News 5 ang 13 ka mga resort sa lungsod sa Santa Fe nga dunay illegal structures so sa 20-meter easement zone kinisubay sa talaan sa DENR 7. Di una ipaguba ang mga structure kay subling magsabot ang mga resort owners ug ang Protected Area Management Board. King Perez, Sugin Limi. Dunay mga drum nga gibutang sa baybayon at tubangan sa Unique Beach Resort. Dunay seawall sa Tristan's Beach Resort ug Coral Blue Oriental Resort. At dunay cottages ang St. Bernard Beach Resort.
Kini maong mga gitumbok nga illegal structures nga nakalapas sa 20-meter easement zone nga gidili sa Department of Environment and Natural Resources. The area instead of selections. We don't mind. We really don't mind for as long as what is the law. Dili pa. Wala tayo agreement during our meeting. Gi-endorse na sa Protected Area Management Board Pambi ang General Management Plan alang sa isla sa Bantayan ug batod sa pangu sa maong buhatan, gitubag sa maong plano ang pagbutang sa mga beach resorts ug mga struktura isip pagresolba sa suliran sa padayong pagkakankan sa baybayon. Submit to sa court since we are required by the court to submit the GMPS of Bantayan Island so that the issuance of environmental compliance certificate will be lifted. Kaya subnaw na gikuan man, gipinding usa sa court. Mao nga di una ipaguba sa Pambi ang mga illegal structures, human nakasinabot sila og mga resort owners nga mopaubos sa laing dialogue. Ipatawag sabang Cebu Port Authority human giila ang Santa Fe Port nga usa sa mga hinungdan sa pagkakankan sa baybayon. Kanang pier usab pud na sa murag hinungdan nga nung kusog ang eroksyon sa Pika side accretion sad. So i-apil na to sila sa dialogue. Huwag mo proteksyonan ni sa among property. Sama-sama sa nga proteksyon man. Kaya sa una, niingo man sila nga butangan nila water breaker. So wala to na mo ng time. O sila mo provide. Ako gipabot sa atong DNR Regional Director ug sa ubang mga kauban niya nga I think dili timely nga ato panulit mo investigar ta unya mo recommend ta mo ning buhaton di apat karon sa rehabilitation effort na nagulat ang mga tao unsa ang mga mahimo talking of shelter no sa mga balay. Sa sunod nga dialogue, patambungon ang tag-iya sa Marlins Beach Resort nga girekomendar sa Pambi nga ikiha kay nagtukod kinig permanent structure sud sa 20-meter easement zone. Apan na mahayag na ang DENR 7 nga di sila mahimong reklamante kay ang ilang buhatan mao'y gikiha niadtong tuig 2009. Hinungdan nga napatuman ang demolisyon sa mga illegal nga struktura niadtong 2010. Ni-entry lang among direktor na i-apil gyapon sila sa consultation. King Perez, News 5. Giawag sa Department of Environment and Natural Resources Region 7 ang tanang local government units sa pagsusi sa ilang mga dapit nga apil sa geohazard map. Jinky Bargio, Sugin Limi. Ang geohazards na to. Subling giawhag sa DNR 7 ang tanang local government units nga bisitahon ug usab ang ilang mga barangay nga ilang gideklarar nga peligro sa pagbaha ug pagdahili sa yuta. Matud sa DENR, dugay na silang nagpagawas og geohazard mapping ngadto sa tanang LGU. Mao nga panahon na nga subling makigtagbo sila sa barangay leaders aron pahimangnuan sa risgo hatud sa uwan. Kung dunay kung kinahanglan nga mag-form ta og kining localized na to nga per situ nga kining disaster response kining early response team na to no kining community based. Butyag sab ni Liamedo nga dunay timailhan kun ang inyong nahimutangan sa pagkakaron delikado. Kun makasinati og ingon ini gikinahanglan na ang dinaliang pagbalhin sa mas luwas nga lugar. Lisod na kaisira imong portahan. So meaning dunay na siya usa na siya sa indikasyon. Kahoy nimo nga nag-straight pa ni adto. Ya karon magnitakilid na. Kini mga poste na to nga straight pa siya, nga mutakilid na siya, usa na siya sa mga indikasyon nga kining naadjud ka mismo sa kining critical landslide zone. Sa padayong pag-uwan-uwan labi na sa kagabhion, mas labing maayo nga ipatuman sab ang no habitation zone labi na sa dulan 20 ka mga barangay sa siyudad sa Sugbo nga gipaubos nga peligro. Ang atong awhag pud sa ato ang barangay kapitan nato labi na sa kini mga mountain barangays nato or sa kini mga coastal barangays nato nga part sa geohazard mapping and assessment report nga atong ihatag nato nila, i-provide nato nila. Dunay mga identified relocation sites nito. Jinky Bargio, News 5.
Posibleng gubaon nga mga tubo mo hinungdan nga na-contaminate ang tubig nga ginom sa mga residente sa tulo ka barangay sa lungsod sa Bourbon. Iyasab ipa-seminar ang mga residente kay sa iyang nasayran wala sila'y proper hygiene maong nangasakit. King Perez, Sugin Limi. Gimanduan sa gobernador sa lalawigan sa Sugbo ang Provincial Health Office na susiho ng mga tubo sa tubig sa mga dapit nga dunay kaso sa sakit nga tipos sa lungsod sa Bourbon. Kay matod sa gobernador na posible ang maong mga tubo may usa sa mga hinungdan kung nganong kontaminado ang tubig nga giinom sa mga residenteng nangasakit. Kana pong water source di karaan kay mga tubo. So I'm having that check also no, sa PHO nato. Gawas ni ini nakadawat sa bugtaho ang gobernador na maong nasakit ang mga residente sa Bourbon kay wa kuno kini nagpractice og proper hygiene. Mao nga dugang niyang mando mao nga tudloan ang mga residente og saktong pamaagi paglikay sa sakit. Insta na kining cause mo gani kining kuan pud ba kining health habits bitaw sa atong mga kaigsunan pud ba. Kining mga barangay health workers can do a lot yun sa pag-inform sa pag-educate sa atong mga kaigsunan diaon na mga habits bitaw mga sanitation, hygiene, usap na skos good, ng kagaw. King Perez, News 5. Nadakpan sa kapulisan sa dakbayan sa Toledo ang duha ka notadong tulisan nga giingong naglihok sa Tercero Distrito. Ang mga dinakpan nakuhaan og mga armas ug granada. King Perez, Sugin Limi. Sa barangay Lamesa, lungsod sa Balamban, nasikop ang mga sospek nga silang Eusebio alias Ramil Piloto na taga barangay Laray 2, Balamban ug Haji Piodos taga barangay Buanoy, Balamban kaganihang buntag. Nakuha sa ila ining rifle duha ka kalibre 45 nga pistola nga dunay bala ug hand grenade nga matud pa sa kapulisan way lisensya. Duna say nakuhang duha ka medium size sachet nga mga shabu kay namaligya sab kuno og droga sa mga dinakpan. Gikustudiya sab sa Toledo City Police kining Toyota Corolla nga gisakyan sa mga sospek atol sa pagsikop. Matod sa kapulisan nga nakagawas gikan sa prisuhan si Piodo sa kasong pagpanulis. Samtang dunay kasong murder ug frustrated murder si Piloto nga gipasangin lansab nga ng labay ug granada sa lungsod sa Asturias kaniadto. Nadakpan ang duha pinaagi sa hot pursuit operation human anulis ang duha og LPG delivery truck sa Toledo kagahapon. Taon nang monitor namo o nagkuha namin sa legal nga doon. Sa nang pati at itong mga legal itong through sa police gapon ang langgat for short operation. Dakong kalampusan alang sa Toledo City Police nga nasikop ang duha ka mga sospek nga gituuhang maoy hinungdan sa sunod-sunod nga pagpanulis sa ikatulong distrito sa lalawigan sa Sugbo. Gani diri sa dakbayan sa Toledo, ipasanginlan ng maong mga sospek nga maoy utok sa 5 ka mga insidente sa pagpanulis sukad ni adtong Mayo. Kay magun sa grupo nga manulis sa mga area sa 3rd District. Apan gihimakak sa mga sospek ang mga pasangil sa kapulisan o gingong planted ang mga nakuhang ebidensya. Papila to nasa hospital guhang sa nila. Napatos ako guhang sa papila ko. Tugang babaglit sa sakyanan. Kasi po nang buto ginagutang tayo kalibutan. Atong dawa sakyanan ilang pong gibira. Giandam na ang tukmang kaso nga tubangon sa duha samtang i-cross-match up sa kapulisan ang mga armas nga nakuha aron masuta kung naduna pay laing mga krimen nga gikalambigitan ang mga sospek. Tago na itong mga biktima para atong mapalag kaso ang mga dakpan. King Perez, News 5. Paukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!